kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ang kinabuhi ko, himo ang bago. O Diyos ania, ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania, ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. Og himo og masinugtanon kanimo. Maayong buntag sa tanan. Kung mahibong mong anong inani ang ako ang porma ron. So, wala ko sa Cebu. So wa nakahibaw ang akong asawa buntis. So ni-decide mi nga ari mi sa Leyte. So diri siya manganak. So for pila ka months wala ko. But again, di gyapon no hunong nga to ang service sa Cebuano, labi na sa Cebuano. Sige padayon ra gyapon mi apil ni Pastor Wency kauban ng atong mga student from ETCP mag-upload ra gyapon og videos sa Cebuano. So padayon ra gyapon ta. And nahuman lang nato ato ang series about mission last month. So karon I think it's an open topic na from karon until December. So hanggang December another series for Christmas. So karon kabuntagon if namoy mga Biblia palihog og abli diha sa 2 Timothy verse 3:16 to 17. Actually dili ni siya something bag-o para nato. Mura siya dugay na, mura familiar na verse para nato sa 2 Timothy. Again, if namoy Biblia palihog dira sa 2 Timothy sa Cebuano Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 kutob sa 17.
So ang pulong sa Ginoo nagingon, again basa ko sa English ato na i-translate in Cebuano. Ang pulong sa Ginoo gaingon sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. Kumpot na? Labing hamanan og dalaygo na mga Ginoo, salamat Lord sa adlaw nga din maghatag ka namo Ginoo. Mat Ginoo din kami Lord makaabli na sad sa amo ang Biblia, din na among tun-an ang imong pulong. Lord, kami nagatuo nga kung wala ang imong tabang pinagis mo balang Espiritu Santo, lisod namo masabtan og makuha ang mensahe nga imong ganahan ni paabot diri sa amoa. So among gihangyo Ginoo, nginaot tay mong balang Espiritu Santo, anaa ka namo karon. May maglamdag sa mong nahuna, maghikap sa mong kasing-kasing. Nga sa tanan namong makatunan karon Ginoo, among gamiton para mahimaya ka sa mong kinabuhi. Salamat kayo Ginoo sa problema gihatag ka namo, din kami makakat-on ug makaila pa mi diha kanimo Ginoo. Pinaagi sa mong pulong. Tanan Lord akong gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. So again, may buntag, may hapon or may gabi sa kung sa orasan ninyo gitanaw ang video. So karong buntagon maghisgot ta sa importansya sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So ni mga butang no nga importante para nato og ato nang murag tawag nato bilihon siya nato. So ato nang gitagag importansya. So ato siyang ginaampingan. Like for example sa tong pamilya, kung tanaw ninyo importante yung pamilya, imong buhaton ang tanan para sa imong pamilya. For example, na kay butang, tanaw nimo importante kay nang butang imo yun ang ampingan, no? So ang pagtuon sa pulong or pagbasa sa pulong sa Ginoo, importante siya or gitawag natog essential siya sa kinabuhi sa isip nga Kristohanon. Kay nga naman, so naitulo ka butang nga akong paghisgutan karon nga naghatag og magtubag nganong importante man ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. So una, kay magtabang ni siya mas mutubo ta or mo-grow ta spiritually. Again, we grow spiritually through reading God's Word. Ikaduha, magtabang ni siya nato unsa ato pagkinabuhi isip nga Kristohanon aning kalibutan na. So living a pure life og mo na gitudlo sa Biblia sa ato nga magkinabuhi ta og kinabuhi nga pure, putli at ubangan diya sa Ginoo. So ang pagbasa sa Biblia mo'y magtabang nato ana on how to live a pure life. Ug lastly, to know God better. So magtabang ni siya nato nga makaila pa ta sa Ginoo. I know if pangutan naman ako kailan na mo sa Ginoo mayon tag yes. But the more we read God's Word or pagbasa sa pulong sa Ginoo, mas mailhan pa nato ang Ginoo ug sikin sa siya ug mo na siya pinaagyan ng mga butanga mausab atong paglantaw o atong action towards sa ato ang buhi nga Ginoo. So again, tulo ka butang, grow spiritually, katulo living a pure life, and lastly, know God better. So una, grow spiritually. So itong gibasa ganina, all scripture is God-breathed and useful for teaching. So gikan siya sa Ginoo, ang pulong sa Ginoo. Magtabang ko ni nato teaching, rebuking, correcting, training in righteousness, so that the man of God may be thoroughly equipped for every good work. So, mo na reason usa sa Bible. So, ang pag-grow spiritually, nagatabangan ta sa dihang mubasa ta sa pulong sa Ginoo. So, giingon dra sa Matthew chapter 4 verse 4. Jesus answered, "It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God." So, klaro kayo nga mismo si Jesucristo nag-ingon nga kita, we need food. Kinahanglan nato pagkaon, di ba? Nanginahanglan tag pagkaon para mahimsog ta. But again, sometimes usahay atong maneglect or atong malikayan or atong malimtan nga naatay spiritual side sa ato ang kinabuhi. Ug mo na ato ang angay unta natong ato pong pakanon. So man niingon ang Ginoo nga, but not every word that comes from the mouth of God, but on every word that comes from the mouth of God. So gikan sa iyang pulong mo na ang pag-nourish or mo na pahimsog sa ato ang spirituhan nga kinabuhi. Bisan si Apostol Pedro inani ang iyang paglantaw sa pulong sa Ginoo siya. Like newborn babies,
crave pure spiritual milk so that by it you may grow up in your salvation now that you have tasted that the Lord is good. Sama ko nung sa kabata. Unsa may buhat sa kabata? No, so muna na akong bantayan karon kung mga anak na akong asawa. Mumata kung gutmon. So, crave siya milk. After na, matog, malibang, man. Mura na yung cycle sa kabata. So, wa siya lang gi-crave, wa siya lang gipangita, wa siya lang gitinguha, kundi gatas. Ingon si Apostol Pablo, inanaunta ang atuang tinguha when it comes to sa pulong sa Ginoo. Nasama sa kabata. Ang usa ka bata, dili mo tubo kung dili nimo siya lawgan og saman gatas. So kung ang bata ko nung nag-crave or nangita sa gatas, sama unta taana nga pangitaon na to ang pulong sa Ginoo sama sa usa ka bata para mas mutubo pata sa ato ang growth, atong spiritual growth diya sa Ginoo. So nay usa ka illustration nga gisulti sa ako ang amahan sa una nga di na ko malimtan about ani. Nay usa ka lalaki nga na siya binuhi nga iro si Blackie og si Whitey, so black og white nga iro. Kani siya nga amo na siya paborito, ang iyang paborito si Blackie, si Black. So munang ang iyang buhaton iyang pakanon maayo si Blackie. Nya si White di na kayo. So mabot ang time nga wala gid sila pagkaon, si Blackie ra gid ang iyang pakanon. Ana. Unya dinhi mo mailhan nga daot na kaday kayo si Whitey kay nga naman kay daghan mo siya balhibo, paga siya balhibo. So nabot ang time nga namatay lang amo og ang nabilin si Blackie na lang og si Whitey. Unya wala na maglawog nila. Abot ang time nga nagunay na silang duha. Tan-aw nimo, kinsa kaha ang mudaog, si Blackie or si Whitey? Syempre, based sa atong history, makaingon gidag si Blackie nga naman, kaya siya may permanente gilawgan sa amo. So, himsog ang iyang lawas, mas kusgan siya compared ni Whitey. So, ang hitabo, kung mag-away sila, pildigid si Whitey. The same goes sa ato ang spiritual life. Sige tag-feed sa atong flesh. Like for example, craving sa atong flesh, like lust, mga selfish desires, mga butang nga gitinguha sa to ang lawas nun nga kinabuhi. Mo na kasagaran kung maadto ka sa Facebook, sige tagbasa bisan sa Facebook, makakita tag mga laway nga mga butang or mga inana. So mo na perminti na feed na to. Unya, ang atong spiritual sa dihang ang pulong sa Ginoo every Sunday lang. Sa dihang magwali ang pastor, say matuog pa gid ta, di pa kita maminaw. So, wa na gyud. So kumabot ang time, temptation comes na mga butang. Tanaw niyo asay mas mudaog. Syempre, ang mga butang nga sige na tug feed sa tong kagalingon. So mo nang no doubt mo nang di ta mahibong nga nganong mo give in man ko sa temptation, nganong perminti man ko mo nganong weak man ko spiritually. Kay mao na ang atong gi-feed perminti ang ato amang selfish desire atong lawas nun. O wala atong nakalimtan ang atong spiritual desire or ato ang spiritual nga life. So tanaw nimo, unsa man ang area sa imong kinabuhi nga gikinahanglan og spiritual growth. Maybe ang pagbasa sa Bible, wa na kayo, ang pagampo, pag-adto sa simbahan, apil mga Bible study, prayer meeting. Unsa may buhaton about ana? So challenge na ko nimo. Unsa may buhaton about ana if karon nakahibaw na ka nganong weak kay ka spiritually? Tungod gineglect nato ang pagbasa sa Bible, ang pagpaminaw, even pag-appeal sa mga small groups. Unsa may buhaton ana? Ikaduha, living a pure life. So ang pagbasa sa pulong sa Ginoo, importante siya kay magtabang ni siya nato nga magkinabuhi, nga atong kinabuhi putli atubangan diha sa Ginoo. Mo nay desire sa Ginoo or mo nay design sa Ginoo sa ato nga magkinabuhi taning kalibutan nga putli or pure. Moingon batag ang putli or pure, moingon bag wala gyud sayop, dili sayop masipyat man gid ta, di ba? Pero lahi ang nagkinabuhi sa sala ug nagkinabuhi nga putli or balaan or gikinabuhi nato atong pagkakristohanon. So ngingon dra sa Psalm 119 9-11 diri na, how can a young person stay on a path of purity? Unsaon kuno sa usa ka batan-on mupadayon sa iyahang lakaw diha sa purity,
Og niingon siya, by living according to your word. Pag kinabuhi according sa pulong nimo. So magkinabuhi according sa pulong sa Ginoo. Og niingon siya, I seek you with all my heart. Do not let me stray from your commands. I have hidden your word in my heart that I may not sin against you. So nindot kayo ang psalm nga gisuwat ni Apostle David. Ingon siya, I seek you with all my heart, ipangita tika sa kung tibuok nga kasing-kasing, and siya, and do not let my stray from your commands, and siya, ayaw kong ipalayo sa imong mga gipang sugo, and siya, and I have hidden your word, akong gitipigan ng imong mga pulong sa kong kasing-kasing, para dili ko makasala nimo. So, ang secret or ang key, para makakinabuhi ta, nga, makahimaya sa Ginoo or pure or putli atubangan sa Ginoo kay ang pagsunod nadre ay pagkinabuhi according sa pulong sa Ginoo, pagtuman sa mga sugo sa Ginoo, ug pagpangita sa Ginoo sa tibuok na tong kasing-kasing, ug pagtipig sa iyang pulong sa tong kasing-kasing. So, kumbaga, ang pulong sa Ginoo, dila day basahon na nato nga more information. So, ingon si David, mo ni siya, niya akong buhaton para di ko makasala sa Ginoo. Ingon siya, akong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Pagkatang, ikinabuhi ba nato ang pulong sa Ginoo? Ingon siya, akong tumanon ng imong mga pulong. Tuman man natong pulong sa Ginoo. Ingon siya, akong gipangita tika. So, asa na ito makita ng Ginoo? Later magisgot na, no? But gipangita tika sa imong mga pulong, unya akong gitipigan ang imuhang pulong sa akong kasing-kasing para di ko makasala nimo. So mo naging ni David. So importante kayo siya ang pulong sa Ginoo sa pagkinabuhi nato nga putli nga kinabuhi. No, according to David sa iyang psalm. Inanaka importante. Usahay ang pagkinabuhi nga putli, usahay atong maapil, especially kung natay mga gusto may tabo sa atong kinabuhi. Like for example, mo kong simbahan kay na ako'y ganahan pangayon sa Ginoo. Mo kong simbahan kay ganahan ko i-bless ang Ginoo, i-bless sa Ginoo ang akong family. Mo ko simbahan or mo apel ko Bible study para nani na. So kumbaga, ang motive behind doing or pagbuhat sa anang mga butanga kay sayop na daan, usahay ato na siya mabuhat sa Bible. For example, magdakog Bible para kung naay kontra, kung ningi sagang niya. Diba? Huwag natin mga gipang tuhuan. Pero, ang importante, ang pulong sa Ginoo mo nagipangita ni David nga naman kay dira kuno siya mo iyang gisik ang Ginoo, mas nakaila siya sa Ginoo. Ito na hisgutan later on, mas nakaila siya sa Ginoo, iyang gituman para di siya makasala sa Ginoo. So kumbaga ang tinguha nato nga dili ta mapakyas or masipiyat sa ato ang pagkinabuhian ng kalibutan na diha sa Ginoo. Ang pagsik o ang pagtipig sa pulong sa Ginoo. So atong makita nga importante kayo ang pulong sa Ginoo when it comes to living a pure life or pagkinabuhi nga putli nga kinabuhi. Kay magatabang siya nato nga di makasala or dili mapakyas sa atong relasyon sa Ginoo. So tanaw nimo sa imong kinabuhi karon. Unsa may nga part sa imong kinabuhi nga nanginahanglan og limpyo or nanginahanglan og gitawag na to purification gikan sa Ginoo. Basin ang atong pagtuo ana kay magic ra siya nga mga. Basin sugdan nato karon, so challenge sugdan nato karon pagbasa ang pulong sa Ginoo. Nga ang atong tinguha mas mailhan pa siya. Ang atong tinguha para di ta mapakyas, para di ta mahilayo sa iya ha. Para ang atong pagkinabuhi nga putli para niya. So kung wala ta nagbasa sa Biblia, so kung wala to gitagag importansya ang Biblia, unsaon ka nato pagkinabuhi?
mga putli aning kalibutana. Unsa may angay nimong buhaton na. Lastly, importante ang pagbasa sa pulong sa Ginoo kay makatabang ni nato nga mas makaila pa ta sa Ginoo. Mas makaila pa ta sa Ginoo. To know God better. So in Romans chapter 12 verse 2, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good and pleasing and perfect will. Ingon ra si ang author sa Romans nga unsa na to pagkahibaw ang kabubuton sa Ginoo sa tuwa. Una, ingon siya, di ta mo conform sa pattern sa kalibutan, di ta mo sunod, di ta magpada, or di ta mo sabay, but i-transform na ito una para makahibaw ta unsa ang perfect nga will sa Ginoo, ang pleasing and perfect will sa Ginoo. So naa sa ato ang hunahuna. So in Romans 10:17 ingon podra, consequently faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. So tungod sa atong pagkadungog sa pulong sa Ginoo, nakahibaw ta sa Ginoo. So diin man pangutana, kano sam ka naingon nga gitawag mo ko galing og Kristohanon? Sa dihang gidawat mo nga, sa dihang gidawat nako sa Kristo. Pangutana, kano sa man nimo gidawat sa Kristo? Maybe sa mo biyon mo nga night time manisimba ko, nagwali ang pastor. Unya, kadungog ko sa pulong niya. Og sa muna akong gibuhat, akong gidawat. Or gingon mo ingon ta nga namo toy migo nako nga ni duol nako ni share siya nako sa iyang pulong. Unya, mana dawat nako si Jesus Christ. Or maybe yung ka nga nagbasa ra man ko or nagtan-aw ko. But one thing in common, nakadungog ka sa pulong sa Ginoo. So tungod ana na pasahan kang information, nakahibaw ka nga nay kaluwasan, di ba? So pagkahibaw nimo diha kinahanglan dawaton nako si Jesus Christ. So para mabatod nako ang kinabuhi nga way katapusan. So hearing or knowing, mas nakahibaw ta na information, another information. Og sa diha mo basa ta sa pulong sa Ginoo, diha makahibaw ta unsa ang iyang mga kabubuton. So dili sa kalibutanon. No, usahay mo ta. Unsa man pagkahibaw sa Ginoo? Maybe mag-agad rata sa tong migo unsa ingon about sa Ginoo. Diba? Or maybe mag-agad rata sa tong leader, sa tong pastor unsa ingon about sa Ginoo. Baga, if we want or ganahan ta nga mas makaila or mas makahibaw pa sa Ginoo, dapat atong basahon ang Biblia. Ano man nadra ang information. Kumbaga, kung mangutana kag asa dapit ang usa ka lugar, like for example, asa dapit ang The Living Christian Church kung bago pa lang ta sa Cebu, asa man ka moadto? Moadto day ka sa kuan, sa library, or moadto day ka sa internetan. Pwede internetan, kay mag-search ka Google Maps, or moadto day ka sa mall. Diba di? Ka moadto. Moadto ka syempre sa mapa. Asa pa dong adto ka sa Google Maps or mga inana, mga utang adto ka sa mong cellphone. Diba? Kumbaga, ang paghibaw or another knowledge nga may ba or to know more better about God, syempre, asa man gikan sa iyang pulong, sa iyang Bible or sa Biblia. Munang usahay, gamay na kaya itong knowledge when it comes to God. Kung pangutan nun ako, unsa may makasulti nimo kinsa man ang Ginoo. Maybe, gamay na itong matubag or maybe daghantag matubag or nana. Maybe sa mo bas mo ingon nga, mangluluwas siya nana. But again, there is more about God. Maybe makaingon ta, mahigugmaon siya, maluluyon siya. But do we also know that He is our King? He is our Master. Siya atong Ginoo. Siya ato ang dapat alagaran, atong simbahon. Siya ang nagmugna sa tanan. Siya ang nagbuhat. Daghan information about God. Pero usahay, musik ta sa information sa sayop ng mga lugar. At tag mga libro nga, unsa na dra, tinuhuan nilang, unsa nga tinuhuan, or maminaw ta sa itong mga katiguangan nga mga tinuhuan, no? Munang di ta mo di ta man ta pangihi o inana. Pero wala gyud nagiingon sa Biblia kung ganahan ta makat-on more about sa Ginoo or kinsa ang Ginoo. Dapat ato siyang isik sa iyang pulong ug mo na ang Bible. So ang pangutana, unsa man ang mga rason
unsa may mga babag nganong dili ka makabasa sa pulong sa Ginoo. Again ako subon mo na. Unsa man ang rason, unsa may mga babag nganong di ka makabasa sa pulong sa Ginoo. Unsa man imong buhaton? Bahin ana. Unsa may imong buhaton? Unsa may imong action plan? Bahin ana. Maybe may ka busy kay ko. Daghang ko gibuhat. Usa lang, pamatuod lang, awa na to gitagag importansya ang Ginoo ang iyang pulong kung mo na tong tubag. Kung tanaw na to importante ang Ginoo, importante ang iyang pulong, nga kailangan ka mo grow spiritually, nga kailangan ka magkinabuhi nga putli, nga ganahan ka makaila pa kinsa ang Ginoo. I think tagaan ginatong time ang pagbasa sa iyang pulong para mas mo mature ta, para magkinabuhi ta nga makahimaya sa Ginoo ug mas makaila pa ta sa Ginoo. Magampo ta. Daming kamahalan nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Ginoo sa mong pulong nga nagpahinumdum ka na mo Ginoo nga kung saan siya ka-importante. Yun Lord, sama sa imong gingon nga tao di lang mabuhi sa pan kun dili sa matag pulong nga mogawas sa baba sa Ginoo. Mo na ang imuhang Biblia nga imong gihatag diri ka na mo Ginoo. Pero sa Lord din na mo matagag importansya tungod sa amo ang pagka-busy, tungod sa among mga buluhaton, usahay among makalimtan nga dako ni og usa ni sa pinaka-importante, ug usa ni si mong sugo nga angay namong buhaton Ginoo. Ang pagsik nimo, pangita nimo, pinagi si mong pulong, o pagtuman, pagtipig si mong pulong para di mi makasala diha kanimo Ginoo. Lord, hinauta Lord nga sugod karon among tagag importansya imong pulong, among lawgan, among spirituhan nun nga kinabuhi. Para Lord, pag madaugon mi diha kung na mga temptasyon sa mong kinabuhi Ginoo. Salamat kay Ginoo sa mong pulong nga naghatag, nagpahinumdum na mo. Ang importante ang among pulong hinauta Lord. Among ning tagag importansya og sugod mi og basa og seek sa imong nga pinagi sa pagbasa sa imong pulong. Nintan Lord ang gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Ayaw akong isalikuhay, ug ayaw hipahi